ating Ginoo maigsoon nga bisan sa mga nilabay nga mga katalagman o mga kalamidad which is beyond sa ato ang tawhanon nga control, gi-sustain ta sa Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. So sama nga ang Ginoo nagapanlihok nini mo nga lokal nga iglesia dinhi sa NRA, ang atong buhi nga Dios nagapanlihok pud siya dito sa lokal nga iglesia nato sa Living Word Downtown, no? So praise God, di ta magdugay mga kaigsuonan. Adto ta sa ato ang pagtuon o pamalandong sa pulong sa Dios. Ako maghihangyo pag-abli sa inyong Biblia sa Lucas Kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 35. Kung inyo hanang nakit-an kung nagdamos inyong Bible, ako maghihangyo sa pagbarog sa makadiyot. Agi pagtahod sa ato ang Dios samtang atong basahon ang iyang pulong. Nag-ingon dinhi, dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus, og miatubang siya kanila og miingon, kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak og mga igsoon ingon man siyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Og kinsa kadtong dili mapasan sa iyang krus og musunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaro pagtukod og tori, tun-an una niya kini og iyang banabanaon, pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kun dili kini niya buhaton, nya dili mahuman ang tori, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Og miingon sila, kinintawhana nagpatugatugag tukod og tori, apan dili di ay makahuman ini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 kasundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 kasundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga makahimong akong tinun-an gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo, apan kun kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulos sa yuta o magamit nga abono, kundili ilabay na lamang. Busa pamati kung may dalunggan kamo. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong. Magampo sa atas makadiyot. Ako mong gihangyo sa pagduko sa makadiyot o sa pagpiyong sa inyong mga matas makadiyot. Magampo kita mahigsoon. Langit ng amahan na mukhang giday o gisimba. Ikaw ang Dios nga labing gamhanan, balaan, matarong. Ikaw ang Dios nga magbubuot sa tanan, in total control ka Lord sa tanan nga mga nanghitabo. Ikaw ang Dios nga magbubuhat sa tanan, makita man og dili makita. Og ikaw Dios namo. Tagsa-tagsa namo nga niya karon dinhi, ikaw ang among personal nga Dios. Dios ka nga tinubdan sa grasya o sa kaluoy. Matag-adlaw o Dios, timaan sa imuhang pabor nga imong gihatag namo. Salamat sa imong pag-amuma o salamat sad nga niining takna sa kahaponon, gidala kami nimo ni mga dapit o naghatag ka namo kasing-kasing nga mapangitaon nimo, kasing-kasing nga masimbahon o madayigo nimo Lord. O napasalamat kami nga imong gipadayag nga rika namo ang imong tamis nga presensya. Samtang ang matag-usa ka namo, nagakahiusa sa among kasing-kasing nga nagdaig o nagsimba nimo o Diyos. Apanin higayon na Lord, nagampo mi o naghangyo pagyod mi nimo nga tagbawa pa o mga kasing-kasing Lord. Ministeryuhi pagayod kami pinaagi sa imuhang pulong. Ablihi among mga kasing-kasing o among huna-huna
Tuguti nga makita na mo, Lord, ang kaanyag sa imong kamatuoran. O nagampo ako nga pinaagi sa pagdihog sa balang espiritu nimo nga rika namo, magpausab kini siya sa among kasing-kasing, magpausab sa amo ang mga perspective sa kinabuhi. O gamita lang ko nga instrumento, Lord, himuha lang kong sandayong sa imong espirituhanon nga panalangin ngadto sa matag-usa. Giilan ako nga ako'y katakos ni mga butanga. Tabuni lang ko sa imuhang krus. Kung unsay mahumana mo, imo lamang ang tandog himaya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Malingkod ta maigsoon. So ato ning gitaytulan ang ato ang pagtuon ni ining kahaponon karon, ang bili sa pagkasumusunod sa Ginoo. Kung magisgot ganit tagbili, sa iningles na siya is the cost of. Sa atong panahon karon murag nag niuminto na tanan, no? Mahal ng gasolina, mahal bugas. Walay wala mumahal niining atong panahon karon. O kung kita nagpadayon ta sa atong matag-adlaw nga mga lakaw o matag-adlaw nga mga buluhaton, tungod na siya kay nigahinta og bili kantidad aron nga pinaagi niini makapadayon ta. Makapadayon ta sa pagpadagan sa atong sakyanan. Makapadayon ta sa pagpasigas, kurinti sa atong mga balay. Og sa uban pa nga mga buluhaton, mga kaigsuonan. Apan kining atong pagtuon karon is espirituhanon ni nga butang. Sa ato ang kinabuhing Kristohanon, usa kini siya ka panaw. Usa kini siya ka journey, mga kaigsuonan. Gani gi-describe sa Biblia nga ang kinabuhing Kristohanon is sama kini siya sa usa ka lumba sa dagan. Og aron ang matag usa ka nato makasalmot ni ini og moabot gayud kita ngadto sa daganan, meaning mo persevere gayud kita angay nga ato ang i-consider ang bili sa ato ang pagsunod sa Ginoo, angay nga atong i-consider ang cost of following Christ. Aron na kung moabot man gani nato ang mga unos sa kinabuhi nga muuyog sa tong pagtuo, dili ta mapukling kundili makapadayon ug makapadayon kita ngadto sa daganan, mga kaigsuonan, ug moatubang kita sa ato ang Ginoo ug ato siya madungog nga muingon, well done good and faithful servant. Ang kaluwasan nato libre, dili ba? Ang atong kaluwasan is absolutely free. Wala tay mahimo o wala tay ikatampo sa atong kaluwasan. Ang kaluwasan is 100% nga trabaho sa Dios. Ang atoa is 0%. Ang matag usa ka nato is passive ta. Kung magisgot ta sa atong kaluwasan, ang kaluwasan is lunlun nga trabaho ragyod sa Dios, mga kaigsuonan. Ug ang ato is simply pinaagi sa pagtuo uban sa pagpaubos sa atong kaugalingon is ato ning dawaton ang gasa sa Dios nga mao ang kaluwasan. Dili ba? Dili ba mao man atong kasinatian? Ug tungod ni ana, mga kaigsuonan, ang matag usa ka nato nga nakasabot ni ana, dili gyud nato ikalikay. Nagikan sa ato mga kasing-kasing mudagayday, mga kaigsuonan, kanang gitawag nato heart of gratitude ngadto sa Dios. Nga bisan pa ang tibuok natong kinabuhi, dili gyud sarang ikabayad sa gibuhat sa Dios aron sa pagluwas o sa pagtubos nato. So, unsa to itong buhaton ra? Simply mudawat lang ta sa libre nga gasa sa kaluwasan. Not on our expense, kundili on Christ expense, mga kaigsuonan. Apan sa dihang
nihimo kag desisyon nga imo kini nga gidawat, diha nagsugod nga nihimo kag commitment. Diha nagsugod nga imong gi-commit ang tanan sa imong kinabuhi nga to ni Kristo. All that we are and all that we have. Ang tanan sa ato ang pagkakita. Sa ato ang total person. Ang tanan nga naas nung kinabuhi is hingpit ni siya. Nga atong gikomitar ngadto ni Kristo Jesus, mga kaigsuonan. Kung ikaw karon nga ni ani ni kabuntagon, og naa ka man dinha nagtan-aw ni mo nga live nga service, mga igsuon. Kung ni profess ka nga ikaw isumusunod ni Kristo, nga ikaw Kristohanon ka, tinun-an ka ni Kristo Jesus, ug mao ka na ikaw ug ako, dili ba? Dili kita mingon, dili man ko, kuan Christian jud ko. Sumusunod jud ko ni Kristo. Nan kung tinud-anay ka nga sumusunod ni Kristo, mga kaigsuonan, angay nga i-consider nato ang bili sa pagsunod sa atong Ginoo. I-consider nato ang cost of following Christ. I-consider nato ang cost of discipleship. Og sa dihang ato kini siyang makita, og sa dihang ato kini siyang ma-appeal sa ato ang kwintada, atong ibutang ang atong Ginoong Hesukristo labaw sa tanan sa atong kinabuhi. Tanaw na to ni unang point na to. Adunay taphawra nga pagsunod sa Ginoo. Kung may gikag taphaw, meaning shallow lang. Ha? Meaning, ang imong pagsunod sa Ginoo is panglabas lang. Pakitang tao ra. Ha? Superficial ra imuhang pagsunod sa Ginoo. Kahinomdom lang ko sa kinini ang istorya sa akong amigo ba nga iyahang anak taga probinsya niya, Christian, pastor iyang papa, giingnan siya siyang papa inig eskwela nimo nga to sa Sibudong kay mag face to face na magbalik, ang pingig yun imong pagkakristohanon. So mao to eskwela siya, o paghuman sa usa ka semester uli siya sa ilaha niya nangumusta iyahang papa, kumusta man dong ang imong pag-amping sa imong pagkakristohanon? Giampingan gyud nako pa. Kay wa gyud ay nahibaw nga Christian siya. Sige mag-party, nightlife. Sige lingkuyog man sa mga dili magtotoo. Buti pa sabot mga igsuon, medyo katawanan siya nga istorya, pero real siya sa kinabuhi sa pipila ka mga Kristohanon. Wa man siguro ta mag nightlife, pero wa tay personal devotion sa Ginoo. Wala tay spending time alone with God. Kumusta man ay mong relasyon sa Ginoo? Makaingon ba gyud ka nga matag-adlaw do na jud koy pagkaila sa Ginoo? Kahibaw ba mo nga atong Dios, mga igsoon, is a progressive God. Of course, si Lord is tagbahon ta niya matag-adlaw. No? Kumiingon ka, gitagbaw ko sa Ginoo karong adlawa. I-expect og mang adlawa, mas labaw pa kang tagbahon sa Ginoo. Og sa sunod adlaw, i-expect nga mas tagbahon pagyud ka sa Ginoo. Matod pa sa usa ka tao, nangutana siya sa usa ka architect, sa tanan nimong project ba, asa may pinaka the best? Ingon siya, ang pinaka the best mao ang next nako nga project. Meaning, matag-adlaw sa itong kinabuhi, mga kaigsuonan, doon na yun tayo pagkaila o pagkaila sa Ginoo. Kay the more ta nga makaila sa Ginoo, the more mga igsuon nga ang atong kasing-kasing is mahigugma pag yun pagdugang sa ato ang manunubos o Ginoo sa atong matag-usa ka kinabuhi. Ingon ana ba ta mga igsoon?
Kumusta man na imong pagpakaila sa Ginoo? Every day with Jesus is sweeter than the day before. O ang tao, ang Kristohanon nga simple ni profess lang siya nga Christian siya, dili siya kasturya ana. Matag-adlaw siya kinabuhi is maura gihapon. No? Kumustahon nimo, kumusta man ka brother? Okay ra gihapon, maura gihapon ko. Pero ang tinuod nga sumusunod ni Kristo mga kaigsuonan, matag-adlaw nga tanan, ang Ginoo aduna siya labas nga pagpadayag siyang kaugalingon ngadto kaniya. So posible di ay nang usa ka Kristohanon tapaw lang ang iyang pagsunod ni Kristo. O manginaot ko nga walay usa nato nga niani nimo nga lawak nga ingon kita niini. Hinuon ang atong Dios is a God of all second chances. Ang atong Dios mga igsuon is wa siya magbasi sa ato ang performance. Ay di ko kasud sa imong presensya Lord kay wa ko kabinuotan rong simanaha. Makasulod ko sa imong presence Lord kay nakabinuotan ko nining simanaha dili ta kay nana. Tungod kaya ato ang pagsulod sa presensya sa Ginoo is tungod lamang siyang grasya. Tungod lamang sa dugo ni Kristo Hesus mga kaigsuonan. Basahon ra gud nato ning Lucas 14:25 sa unang part nagingon. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus, no? Kini mao nga panahon sa ministeryo ni Ginoong Hesus, mao ni ang panahon nga nabaniog na siya o nainila na siya. Tungod kay maonis yung panahon na nga si Ginoong Hesus nagapamuhat na siya o nagkalain-lain nga mga katingalahang butang. Naghimo na siya mga milagro, no? Nagpanudlo na siya. O tungod ni ini, daghang mga tao ang naagni sa pagsunod ni Kristo Hesus. Kasagaran sa mga tao nga ni-commit sa ministry, ang atong himuon nga sukdanan nga makaingon kita nga successful gyud ang ministry nga akong giapilan tungod kay ang ato ang gigamit nga measuring stick is nanaghan ang mga tao, no? Of course ganahan kita nga daghan ang tao nga naa sa iglesia. Pero dili na siya mao ang tinuod nga sukdanan mga kaigsuonan. Si Ginoong Hesus lahi siya. Ang daghan nga mga tao nga nanagsunod kaniya dili makailad niya, no? Dili makalinla ni Ginoong Hesus tungod kay si Ginoong Hesus is kahibalo siya sa tanan. Omniscient siya. Kahibalo gani siya unsay naa sa mga kasing-kasing karon? Kahibalo gani siya sa timbang o sa kalidad sa matag usa na ko kasing-kasing? Walay malilong si Ginoo. O nga atong Ginoong Hesus mga kaigsoonan na hibaw siya nga kining mga na nagsunod niya, daghan ani is nagsunod niya nga dunay selfish nga pangatarungan sa ilang pagsunod sa Ginoo. Dili ililong sa tong Ginoong Hesus, kahibaw siya nga daghan ni ini mga nagsunod niya, nagsunod niya sa taphaw kaayo nga pamaagi. So ang gibuhat ni Ginoong Hesus, gusto niyang klaruhon og sutaon niya kadtong mga tao nga nagsunod niya nga taphaw ra. Gusto ni Ginoong Hesus nga mapasundayag ang mga tao nga dunay taphaw ra nga hinungdan sa pagsunod sa Ginoo. Mao nang careful bitota sa atong evangelist si mga igsoon. Kay daghang mga panahon nga mopresenta sa gospel pero sayop siya. Og maingon ta duol di Ginoong Hesus kay moasinso ka, maayo imong sakit, mafix ang problema sa imong kaminyoon og uban pa. Apan dili na mo ang gospel mga kaigsuonan. O daghang mga panahon nga musunod sila ni Ginoong Hesus, nihimo kunuhay sila og desisyon nga ilahang gidawat si Ginoong Hesus nga mao ilang personal savior and lord,
Pero pag-abot sa mga sirkumstansya o mga pagsulay, nangawala ara sila. No? Ni fall away sila mga kaigsuonan tungod kay sayop ang motivation nila sa ilang pagdawat ni Kristo Jesus. Angay nga ang usa ka makasasala mudawat ni Kristo Jesus. Mutuo kaniya. Tungod kay nakita niya ang iyang desperado nga kondisyon spiritually. Nga kahibaw siya nga grabe siya ka makasasala o ang iyang pagkamakasasala is doot yun sa bukob. As in totally depraved yun siya mga kaigsuonan. Nga wala siyang kaugalingong kahimuan nga maluwas siya as in luoy yun siya kaayo. Kung walay muluwas niya. Ana pa lang mga igsuon nga ang makasasala naa siya sa mood nga mutikang paduol sa Ginoo ug mangayo sa kaluoy sa Ginoo siya diyang makita niya tungod sa kung pagkamakasasala na himulag ko sa Dios, mamatay ko ug maatubang ko sa judgment sa Ginoo ug human niya na ilaglag ko ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Meaning makita usa niya ang bad news sa iyang kaugalingon. Usa pa siya mo paubos iyang kaugalingon. Ug mulaong siya, muingon siya, Lord have mercy on me, usa ko ka makasasala. Pero kung dili gayon ana maigsuon, i-expect sa madugay sa madali mawala na sila. Asa naman to si Brad? Mayro ba tog tingog? Asa naman to sister? Mayro ba tumugunit og instrumento? Asa naman to si brother? May biya tumuwali? Wa naman. Tungod mga igsuon, taphaw ra ilang pagsunod sa Ginoo. Kamo nga nung niya pa man mo, niagi mo mo kusukuso. Niagi tag-pandemic, niagi tag-odet, napagito yung mga personal nga mga struggles ng kinabuhi. Tungod kay nagtuo ko mga igsuon, dili taphaw ang inyong pagsunod sa Ginoo. Amen? Pwede ito pakpakan ng Ginoo, ana? So ang gibuhat ni Ginoong Hesus mga igsuon is gitan-aw niya ang bagang duot sa mga tao nga nagsunod niya. Og iyahang giplastar unsa may iyang demand sa pagsunod nila ngadto kaniya. Giplastar ni Ginoong Hesus unsa man ang iyang demand of discipleship. No? Daghan ang mga tao nga nagtawag sa ilang kaugalingon nga Kristohanon o posible di ay nagtuo ko nga posible di ay nga mudawatan ni Ginoong Hesus as Savior sa tong kinabuhi. Pero wala ta magsunod niya as Lord na to. Muingon ta, Savior lang sa kanako, Lord, later on na lang na imo ang Lordship, Lord. The moment nga ikaw is nidawat ni Kristo Jesus as your personal Savior, dunga ni ana mao ang imuhang pagdawat niya as your Lord, mga igsuon. So dili na siya biblical nga pagtulunan. Nga muingon ka, Savior na ko si Ginoong Jesus, Savior na ko si Jesus, pero dili na ko siya Ginoo. Hinuon mga kaigsuonan, daghan tag makita nga mga bersikulo sa kasulatan nga nag-refute ni ana mao nga sayop nga pangunahon na sa tao nga Savior niya si Jesus. Pwede rin siya makabuhat unsay iyang gusto siyang kinabuhi. Never mind ka Lord, wa ko mag-after sa imong will Ginoo, wa ko mag-apas nga mapahimutan ka sa akong kinabuhi. Ako gihapon mo'y driver sa akong kinabuhi. Dili ta kakita niya ng mga pagtulunan sa Biblia may igsuon. Balikon ako ang atong pagsalig, pagtuo ni Ginoong Hesus nga mao'y atong manunubos, naglangkob ka na siya. It involves sa atong pagsunod niya nga mao'y Ginoo sa atong matag-usa ka kinabuhi. Sa diha mga igsuon nga na-save ta, gibag-o sa Ginoo atong kinaiyahan. Gi-change ni Lord ang ato ang nature. Naanatay Diyos nun na kinaiya.
o kining bag-o nga kinaiya tungod kay Ginoo nag-impart man atog bag-o nga kinabuhi, sigurado gyud ni siya nga mo-follow ani ang bag-o nga klase nga pagkinabuhi. Mo nang giingon sa Biblia sa 2 Corinthians 5:17, si bisan kinsa tungod ni ini, si bisan kinsa nga nahiusa ni Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan milabay na og ang bag-o miabot na. Ngano man kay karon mga igsuon na natay bag-o nga desires tong kinabuhi. Og ang bag-o nga mga desire nato mao ang pagkinabuhi in accordance ni nimbaong nga nature nga naata. Ang ato pagkinabuhi mga igsuon is in accordance sa pulong sa Ginoo, nga ang pulong sa Ginoo mao siya ang final authority tong kinabuhi. Meaning progressively na nagtubo og na nagtubo kita mga igsuon diha sa pagkinabuhing matarong og balaan. Doon ay decrease of pattern sa ato ang pagkinabuhi di sa sala. Ang pulong sa Dios magsilbi manggod ni siyang binhi, seed. Nga sa dihang ato ning gipaminaw, gipamalandungan, sama kini siyag binhi nga natisok sa matag usa nato kakasing-kasing nga mabuhi gyud na siya, mutoy hakaw siya, mutubo og mulambo og magapamunga kini siya og ang bunga niini is unto eternal life. Mao na kita nga mga Kristohanon. O kita ra may nakasabot ni ana kay ato maning nasinati mga kaigsuonan. Kung usa ka tawo mangangkon siya nga Kristohanon siya apan wa siya magseek niini to grow in obedience ngadto sa Ginoo, ang iyang pag-ingon nga Kristohanon siya, ang iyang pagsimba kunuhay, gitunto lang niya iyang kaugalingon. Nagsunod lang siya sa Ginoo sa taphaw nga pamaagi. Basahon na to ning Titus 1:16. Miangkon sila nga nakaila sila sa Dios. Apan ang ilang buhat wala magmatuod niini. Sukwahi ilang giistorya sa ilang mga gibuhat. Og niingon dinhi mga talamayon sila. Sukihan og dili makabuhat og maayo. So posible di ay mga kaigsuonan, ang pagsunod nato ni Kristo, palayo na siya, gika nato. Posible di ay para sa usa ka tawo nga magsunod ni Kristo sa taphaw kaayo na pamaagi. So balikon ako, gipresentar ni Ginoong Hesus dinhi ang bili sa pagsunod niya. Tanaw na to ni siya. Ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo nasayod unsay bili niini. Kung ikaw tinuod ka nga learner, follower, disciple ni Jesus, kahibaw gyud ka unsay bili sa imong pagsunod sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo mga igsuon na atay gugma sa pulong sa atong Ginoo. Diin didto niya gipadayag nga rika nato ang mga pamaagi o ang mga demands niya sa atong pagsunod ngadto niya. Gawas na lang kung wa kay abli-abli sa imuhang Bible. No? Gawas na lang kung wala ka magtanaw. Gadget naman itong gigamit ron diha sa imuhang gadget. Open ka sa imuhang Bible apps. Wara. No? Wadyo ka kahibaw. Sa verse 26 o 27, makita na to din nga doon ay giplastar si Ginoong Hesus nga duha kabili sa pagsunod niya. O niya doon na sa usang ato makita sa versikulo 33. Sa versikulo 28 nga to 32, si Ginoong Hesus nihatag siyag duha kasumbingay o parable. Aron iyahang ikapasundayag ang point niya. Unsa man gyud ang bili sa pagsunod sa atong Ginoo. O kana mao nga tao, kinahanglan nga muhimo siya og insakto nga pagtimbang-timbang. Careful thinking.
to the cost of following Christ before siya nga muhimog commitment. Basahon natong bersikulo 28. Kung usa ka ninyo naglaraw pagtukod og tori, o sa buhaton, tun-an una niya kini, og iyang banabanaon pila ang magasto. Aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman ni ini. Dili gipakita ni Ginoong Hesus ang istorya mahitungod sa usa ka tawo nga nagtukod og tori. Meaning kung magtukod ka, before ka nitukod, imog yung gitanaw nga ang imuhang money is igo gid siya or sobra pagani para sa project nimo. Nakahinumdum lang ko doon na Mikaela ni Sister Myrna niya, tapok-tapok niya na istorya. Niya ganahan lagi sila nga magtukod sila balay. Yan dili lang mahalon gud. Ingon din siya sa usa na mo kamigo. Ganahan niya yung tukod og balay, brad. Ingon niya, mauba, pila na may kwarta ninyo siya. 20,000. Ingon din. Bisag kasilyas, di pa na mahuman. Inaana mo yung zoon, no? So siguro pwede lang ito sa mga probinsya. Palit lang ka dito ko sa pila kabuhos kawayan, no? Patumba ka dito globe. Himo na, no? O niya, mga lukay, mawar sa imong atop. Pero diri ka sa siyudad, sakto to kong amigo, no? Ang point ani ko, maghimo tag natay project nga ato ang tanahon, ato diyo i-consider. Kapaigo ba ka among budget ani, no? Of course, ang point ni Jesus ani is the cost of discipleship. Tanaw sa verse 31, kung usa ka hari nga may napulo kalibo kasundalo, makigubat batok sa laing hari nga may kauhaan kalibo kasundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Meaning, outnumbered siya. No? Pwede man na siya nga mudaog. Kung naa siya'y mga strategy, unsaon nga mudaog siya, batok sa mas daghan, nga gidaghanon sa mga sundalo. Pero before siya nga mo-engage sa battle, kinahanglan iya sang siguroon unsa man gyud dangatan niya. Og sa samang paagi, ang punto ni Ginoong Hesus ani is makonsider sa crowd nga nagsunod niya kay mauman sila'y una nga naminaw ni ini ang bili sa pagsunod sa atong Ginoo. So kining duha ka bersikulo nga atong gibasa nag-refer ni siya sa usa ka careful, detailed, balansi nga paghuna-huna. Nagpasabot ni siya mabinantayon, gihanay-hanay gyud nimo siya, og imog yung gitimbang-timbang sa imong paghuna-huna sa dili pa ka musulod sa usa ka butang og muhimo kag commitment mga igsoon. Mao ni si gitudlo ni ini mga bersikulo nga ato ang gibasa baguhay lang nga gisulti ni Ginoong Hesus. Og kini siya mga kaigsuonan is opposed ni siya kini siyang imog yung balansihon, imog yung hunahunaon, opposed ni siya ni adto mga tao nga nihimog desisyon nga impulsive sila sa ilang paghimo og desisyon. O kung ang usa ka tao muhimo gag impulsive decision sa kinabuhi, unsa may ato ang mahuna-huna na? Emotional kayo siya. No? Emotional kaayo siya sa iyahang gihimo. O kasagaran sa mga tao nga nihimog decision emotionally, dili gyud na silang molast. Dili gyud mudugay o mulahutay diha sa lumba sa dagan sa Kristohanong kinabuhi. So balik ko na ko din si Ginoong Hesus na nakigsulti siya sa bagang duot sa mga tao o iyang gisulti nila, i-consider ni ninyo ang bili sa pagsunod kanako ni Ginoong Hesus. No? Tanaw na ito ni mga pangutana. Unsa ang bili sa pagsunod sa Ginoo? Dinhi naghatag siyag tulo. Una, tanaw na to.
dumtan na siya mga igsoon, no? Dumtan ang pamilya o kaugalingon. Sa iningles na siya, hate, no? Hatred, no? Dumtan nimo imong pamilya o ang imong kaugalingon. Basaho na itong verse 26. Kinsa katong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon ingon man sa iyang kaugalingon dili mahimong akong tinun-an, no? So kung ato ni siyang i-paraphrase, kadtong magdumot sa iyang amahan ug inahan, asawa, anak ug igsuon ug magdumot sa iyang kaugalingon, mao ang tinuod na kong tinun-an. Mo ni gisulti ni Ginoo Jesus. Siguro kung kita na minaw ni makita time sa ha? Break sa time sa. Dili ba ang Biblia nagtudlo man nga higugmaon na totong pamilya? Gani na ay giingon diya sa kasulatan na kung di ka magtagad sa iyong parinti, worse pa ka kaysa unbelievers. O sa mga si Ginoong Jesus din ay siyang pagstorya, iyang gi-contradict ang mga nahisulat diha sa kasulatan? Wala may igsoon, no? Wala niya gi-contradict ang iyang kaugalingon sa mga nahisulat diha sa kasulatan. Kundili, gigamit ni Ginoong Jesus kini mao nga mga pulong o mga termino aron ang mga naminaw niya makahinuklog sila. Ha? Muhunong sa sila sa ilang pagsunod ni Ginoong Jesus. Unya mubana-bana og muhuna-huna og mutimbang-timbang sila mao din ay demand ni Jesus sa atong pagsunod niya. So unsa magigipasabot ni Ginoong Jesus dinhi nga dumtan ang atong pamilya o kaugalingon. Nagpasabot niya siya mga igsuon nga in comparison sa ato ang gugma ni Ginoong Jesus. Of course, si Ginoong Jesus gyud atong first love, dili ba? Siya gyud maoy number one sa kinabuhi. No? Kaduha ra atong asawa. Amen? No? Ikaduha ra itong bana. Amen? Si Ginoong Jesus gyud mao ang atong pinakauna sa gugma. Ang gipasabot ani nga ang ato ang allegiance and love para ni Kristo angay nga mulabaw sa tanan in comparison sa atong paghigugma sa atong pamilya ug maskin sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Ang Diyos na to is siluso siya, abubuhaan siya. God is a jealous God. Ug dili siya ganahag karibal mga igsoon. Wala magpasabot din nga di na to higugmaon na tong pamilya. Ato mga ginikanan, ang ipasabot ni Ginoong Jesus ani, nga sa atong paghigugma nila, angay nga dili ni mulabaw sa atong paghigugma sa Ginoo. Ug kini mao nga demand ni Jesus, nga ang ato ang allegiance and love nga to kaniya angay nga mas greater siya, so great, kaysa ato ang pag-love sa atong pamilya ug maskin sa itong kaugalingon, nga kung tanaw ni Muni, it looks like hatred mga igsuon. Nga kung imo ni tanaw, daw sa nagdumot ka sa iyong pamilya, pero dili igod, termino na nga gigamit ni Ginoong Jesus. Pagpabuka sa mata sa mga nanagsunod niya, maoday ni demand sa Ginoo. Normal mga igsoon, wala mangyay conflict between sa atong paghigugma ni Kristo o sa atong paghigugma sa atong pamilya. Pero adunay mga panahon nga mutumaw, kanang gitawag na itong binirahay, tug of war, dunay ma-develop nga sama ni ini, diin dunay mga miyembro sa pamilya, dunay mga tao sa atong kinabuhi nga muhatag og pressure nato nga mubuhi ta sa ato ang commitment sa Ginoo. Nga mu-pressure nato pag-abandon sa ato ang gugma ni Kristo. Og diining mao nga binirahay o tug of war,
doon na rin duha kasangputanan. Kung dili ni mo higugmaon si Kristo, ang mahitabo, mapasulabi ni mo imong paghigugma sa imong pamilya. O kung mo agree ganita sa pressure nga ilahang gihatag nga rika na to, mo resulta kinisya mga igsoon nga ikaw makaingon ka nga si Kristo dili gyud siya takos og angayng sundon. Di man siguro ni mo isulti, pero ang imong pag-give in sa demand sa imong pamilya ay simbaro na kay mga ligo or batagdagat. Lami kayong kinilaw nga akong gi-prepare. Ha? Kung mo give in ganita sa pressure sa ato ang pamilya, mga igsoon, samag nagkanayon ka, si Christ is not worth following, mga igsoon. Labaw sa tanan. O kung mo give in ganita ka sa pressure, of course, dili lang sa pamilya, maski sa ato mga boss, pirmahira gud ni para mulusot dayon. Nga diin mga igsoon, matintal ta pag-compromise. Importante mong kong trabaho gud. Gusto niyo pangitag trabaho ron. No? Kinala mo, please punta sa ato ang mga superior. No? Kung mo give in ta mga igsoon sa mga tao nga nagpalibot na to, of course, ang gimension din ni ato mga pamilya, amahan, inahan, o mga tao nga nag-alirong na to closely, samag atong gibutang sila sa dapit, which is si Jesus Christ, mo ang rightful nga residente niya ng mga dapit. Siya ang mga rightful owner niya mga dapit. Atong heart, si Ginoong Jesus, mo ang naglingkod sa trono sa atong mga kasing-kasing. O kung mo give in ta mga igsoon sa ilang demand, sila na mao naglingkod sa trono sa mga kasing-kasing. Kung ikaw batan-on pa ka nga Kristohanon, angay nga imong isik ang pag-obey sa imong mga ginikanan, sa tanan gayod. Gawas na lamang kung sila muingon nimo, undangan na imuhang pagkinabuhing Kristohanon. Gawas na lamang kung naa sila'y i-demand nimo nga mugo against ka sa conviction nga gihatag sa Ginoo nimo nga mao'y angay nimong buhaton sa imong pagkinabuhi. Maora na siya mga igsoon ang panahon na kinahanglan mo reason out ka. Uban ang pagrespeto sa imong mga ginikanan nga muingon ka with a submissive in a submissive manner nga to sa mga ginikanan, mas palabihon ako ang paghigugma sa Ginoo kaysa pagbuhat ni ini o sa pagkuyog ni ini mo nga tao o sa pag-adto ni mo nga lugar kaysa ako ang commitment sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung ang choices mahitabo between sa pagsunod sa mga ginikanan o pag-disobey ni Christ or ang pag-obey ni Christ o ang pag-disobey sa imong ginikanan, ang imong choice, kay disciple man ka ni Christ, is to follow Christ, my son. Kung ikaw asawa ka, angay nga imog yung isik, nga mahimo kang mahigugmaon, caring nga asawa, pero kung ang imong bana, muingon ni mo, di na ko ganahan mo adto kag church, ha? Di na ko ganahan nga mo commit pa ka na imong asher-asher din, ha? Di na ko ganahan nga mo appeal pa ka ng small group ni mo. Ha? Kinahanglan ang asawa, mo explain nga to siyang bana, nga ang pagsunod ni Kristo mas labaw pa kaysa tawhanon na pagpakirelasyon. No? Doon nabitaw ko'y amigo nga siya unang na-Christian. Unya, sige siya daas yung asawa. Pray siya nga yung asawa, ma-Christian. Na-Christian mo yung asawa, brad. Karon pagka-Christian siyang asawa, grabe naman kay kukumitid yung asawa. No?
ang nahitabo, nabalisya, nabugnaw siya. Karon di naman niya pakuyogon, papilon niya ang asawa sa small group. No? Babaga naman niya, giingnan siya sa iyang asawa. Mas importante pa na ko ang Ginoo kay nimo. No? O niya karon maigso, nagpadayon silang duha. I'm sure ang Ginoo mo ay naghikap sa kasing-kasing sa bana maigsoon. No? Mao ni siya, kini atong gipangisgutan, klaro ni siya nga aplikasyon sa versikulo 26. Sa dihang si Ginoong Hesus niingon siya, nga bisan kita sa atong kaugalingon is dumta na to kini. Dumta na to maski ang atong kaugalingon. O kang ipasabot ni Ginoong Hesus, ani mga kaigsuonan, balikon ko is in comparison sa atong paghigugma ngadto niya. Angay nga maogoy mo palabi o mupatigbabaw ang ato ang love and devotion ngadto sa ato ang Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan. Kaya kung unahon na itong Ginoo, si God rapod maoy mo order sa tanan sa atong kinabuhi. Amen? Sunod. Unsa man ang cost nga gi-present ni Jesus din sa crowd, pas-anon ang kaugalingong krus. Basahon itong verse 27. O kinsa katong dili mo pas-an sa iyang krus, o musunod ka na ko, dili mahimo nga akong tinun-an. Ang cross, dinidili ni siya ka ng mga problema na ito. Bukata yun yung cross kong gidaoy. No? Kini akong anak, mo ni akong cross. Kung dili ko maghisgot gay tag cross mga igsoon, dili lang na siya ka ng inconvenience ta, dili lang siya nga murag na iritar ta, kundili nagpasabot na siya kamatayon. Slow nga klase nga kamatayon. Ha? Kamatayon nga naay grabe nga kasakitan, torture nga klase ang kamatayon. Maunay gipasabot ko maghisgot tag cross. Sa nang gisulti ni Ginoong Hesus, maigsuon nga tos mga tao, ang iyahang gipoint is gusto si Ginoong Hesus makasabot sila nga kung musunod ka ni Ginoong Hesus, kinahanglan nga mo go through ka sa usa ka process of daily dying to self. I-deny ni mo ang imo mga desires nga tawhanon. Denying to self na siya mga igsoon. Ha? I-deny ni mo ang imuhang kalipay sa mga comfort nining kalibutana para sa pagsunod nato sa Ginoo. O nagpasabot ni siya nga naakay willingness nga imuhang pas-anon ang mga kalisdanan, ang mga pagpanlutos, ang mga pagpanaot, mga pagsaway, tungod og alang sa imuhang pagsunod ni Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan. No? Ang ato ang pagsunod sa Ginoo, nag-require na siyag sacrifice. Kinahanglan nga muhimo tag mga sakripisyo. Ang atong Ginoo mga kaigsuonan, ang ato ang manunubos nga mao si Ginoong Hesus, grabe iyang mga pag-antos. Nag-antos siya rejection. Grabe ang iyang kaguol, kasakitan dito ibabaw sa cross sa Kalbaryo 2000 anyos na nga milabay. O kung ikaw nagsunod ka kaniya, kinahanglan nga andam ka nga makasinati kag susama nga pagtratar gikan sa mga dili magtotoo o usahay gikan sa mga magtotoo kunuhay mga igsuon nga maosad ang kanang mo torment nato o mo persecute nato. Kung ang mga tao mo bibi nato kay Kristohanon ta, dili ta mo baos nila maghuwata sa vindication sa Ginoo. O ang atong buhaton mga igsoon is panalanginan nato sila o giampo nato sila kay nagpasundayag na siya sa kabag-uhan, sa kasing-kasing mo sa imong pagkahiusa ni Kristo Jesus. Roma 12:14 nag-ingon, basahon na to. Pag-ampo ka mo sa Dios nga panalanginan niya katong naglutos kaninyo. Panalanginan niya og dili tungluhon
Subalikon nako, kung ugaling sa atong kinabuhing Kristohanon karon nag-suffer ta for the sake of righteousness, for the sake of Christ, unsay buhaton na to? They will be done. Suffer lang ta. Kung naatay suffering, they will be done, Lord. Musuffer ko, Lord. Basta na yung mong grasya, Ginoo. Of course, naa ang grasyas, Ginoo. Dili gyud niya niihikaw sa itong kinabuhi, matag-adlaw, mga igsoon. Amen? Ang atong Dios matinud-anon siya. Ang atong Dios is sovereignty siya. Kung doon naman tayo butang nga di na ito malimtan, maoni, ang atong Dios nahigugma na ito. Ang atong Dios dili masayop. Siya mo'y nagkontrolar sa tanan, mga kaigsuonan. O ang tanan niyang gibuhat, di man tang kasabot, kay limitado man ang atong pagpanabot, ang tanan, mga igsuon, gibuhat niya alang sa kaayuhan nato, mga igsuon. God works all things for good ni ato mga nahigugma niya. Karon kung wala ta mo go through sa process of pagpasan sa ato ang cross matag-adlaw in dying to self, wala ta nagsubay sa dalan sa pagkasumusunod ni Kristo. Sunod, ayaw pahikot sa imong kabtangan. Basahon tong Lucas 14:33, nag-ingon. Sa samang pagkaagi walay bisan, kinsa kaninyo nga mahimong akong tinunan, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Unsa may gipasabot ni Ginoong Hesus dinhi? Nagpasabot ba siya nga literal gyud nga ato ang isalikway ang tanan nga magpakapubre ta unya mag-ermitanyo na lang ta? Unya muhimo tag vow of poverty? Aron nga ang matag usa kanato mamahimo gitang genuine nga Kristohanon. Dili na mo gipasabot ni Ginoong Hesus, mga igsoon. So unsa man gipasabot ni Jesus dinhi? Gusto si Ginoong Hesus nga mopasundayag og usa ka punto nga sa kinabuhi nato dunay posible nga magsunod ta og duha ka klase nga agalon. Posible nga ato ang Lord is duha. Oh, dunay duha ka Lord nga posible nga ato ang silbihan. O kining mao nga mga lords, mga igsoon, is exclusively mao kini sila si God o si Mammon. Sa lapi, kana si Mammon, sa lapi na siya, mga igsoon. O siguro pipila na to, makaingon ta, ako lang nga i-combine, oy. Mag-serve ko ni Lord, unya at the same time, malinguha, saan ko? Nga mudato ko, muasinso ko, muuswag ko, walay daotan na mga kaigsuonan. Ayaw ibutay mong kasing-kasing din ha. Nga naman, kay kining mga butanga lumalabay lamang, matod pa ni Solomon, kakawangan lamang kining tanan, sama lang ako naggukod sa hangin. Kung pauswagon ka sa Ginoo, materially, financially, daiga og pasalamati ang Ginoo. Pero ayaw ibutang imong kasing-kasing dihang dapita, mga igsoon. Walay security nato din ha. Ningon si Ginoo Hesus, kung magtigom tagbahandi ngadto sa langit. Kaya ang mga butang ato ang gitigom dito sa langit, dunay security. Doon ay magtiayon, nasunog ilang balay. O niya siya din, nagtanaw sila nga ang katapusan nga remnant sa balay nila padong na matupoks kayo. Niingon ang bana, tuong luha. Naugdaw yun ang tanan nga atong gihaguan. Ang asawa, mga igso, nikupot sa kamot siyang bana, gihugot niya pagunit. Tuo sa diyang luha. O niingon siya, sige lang, kay ang tanan nga atong gihalad sa Ginoo safe ngadto sa langit. No? Ang gipasabot ni Ginoong Hesus dinhi, mga igsoon,
dili pwede nga mag-alagad tagduha kaagalon. You cannot serve God and mammon. Basahon ko na ito ng Lucas 16:13, nag-ingon din he. Makita na ito sa tungkuan. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha kaagalon. Kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ng usa ug ang usa iyang higugmaon o unungan. Niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Dili na to pwedeng i-add si Ginoong Hesus mga igsoon sa ato ang materialistic nga klase nga kinabuhi. Si Ginoong Hesus angay nga dili siya one piece of a pie lang siya. Ang uban moingon mura bitaw kanang ligid sa motor daghan man nag-spook. Dili lang ta magunahon nga si Ginoong Hesus is one spook lang siya. Nga ato gi-consider si Ginoong Hesus nga additional lang sa itong kinabuhi as a way of seeking sa ato ang mga spiritual needs. Kundili angay nga si Ginoong Hesus mo ang tanan ug siya regyon ang tanan sa atong kinabuhi, siya ang sentro sa tanan sa itong kinabuhi. No? Apart from Christ, wala dito tayo mahimo. Wala tayo maangkon. Walay sangputanan o walay kahulugan sa kinabuhi. Makahulugan nun lang ang kinabuhi nato kung si Kristo mao ang atong tinuod nga bahandi samtang nanimuyo pataning kalibutan na mao na niingon si Pablo, for to me to live is Christ, mga kaigsuunan. Ang pagkahimong Kristohano nato nagpasabot na nga matag usa to dili na kitay honor sa atong kinabuhi. Gipalitag mahal kay nga presyo. Dili na kitay tag-iyas sa tanan nga naata. Basahon itong Lucas 1 Corinto 6:19, second part doon sa 20, nag-ingon. Dili kamo ang tag-iyas sa inyong kaugalingon, kung dili iya na kamo sa Dios, kay mahal ang pagpalit niya kaninyo. Busa, gamitang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Isorbi na to ang tanan sa itong kinabuhi. Atong pamilya, no? Sa atong balay, lagana na ako gamit eh. Kanang kay kog butang, no? Abli ka sa imong kon, daghanan na kog libay sa ilang lain magcolor, 501, 502, 503, 505, daghanan na niya, no? Ukab ka sa imuhang mga kon, daghanan na kog titulo eh, no? Daghan kay kog title. Of course imo man na siya mga igsoon. Pero angay nga wa tay kanabitong kinaiya nga we possess ana mga butanga. Dili kita tagiyan, no? Walay naa sa tong kinabuhi nga atoa. Tungod kay sa diyang nahimot ang Kristohano, nahimot ang ulipon ni Kristo. Og tungod kay ulipon man taniya, siya maoy tagiyan na to, property taniya. Og ang tanan nga naata sa tong kinabuhi, ang tanan nga atong gipanag-iya is iyaha ni Kristo Jesus. Og iyaha lang gihatagan kitag pagtugot sa makadiyot. Sa mubong panahon, iyang gitugot nga makapahimulos kita nini mga butanga for a time being mga igsoon. Pero ang tinud-anay, iya na as Ginoo. Dili na ato ang mga igsoon. O kung maabot ang panahon nga i-require sa Ginoo, nga i-give up na nato mga butanga, kinahalan makaantigo tanga mo give up. Naingon si Job, na tao kong hubo, og mubiya ko ning kalibutan nga hubo. Ang Dios naghatag og siya ang magbawi. Mao na siya gipasabot ni Ginoong Hesus nga kinahanglan nga i-give up nato ato mga possession aron ang matag usa kanato mamahimo tang disciple ni Christ. Usahay na ay mga Kristohanon nga managinot bitaw ginansya matag adlaw Domingo. Ay mga bli lang ta pastor kay ano gon kayo mga makaginansya tag usa ka libo sa Domingo, no? Managino ta. But pasabot ang imuhang negosyo, ang imong giapas nga ginansya nga usa ka libo, mao nay Ginoo nimo. Ha? Imo nang idol. Christian ka nga usa ka idol worshipper. Wa lagi mo simba si sister.
ato adito ay nanabo man to, no? To adito na nagplastar man to sa iyahang tinda. Si Ginoong Hesus, mga igsoon, dili lang siya ang Ginoo sa atong kapulo, sa ato ang tent. Of course, kita dis kalibutan is grace giving man ta, labaw pa sa ato ang tent, mga igsoon, no? Kundili si Ginoong Hesus is the Lord of all. Kung gi-favor ka sa Ginoo, unya naa ka ani mga butanga, gi-prosper ka sa Ginoo, steward ka sa Ginoo niya ng mga butang. Of course, isip steward mga igsoon, ato ni siyang gamiton. Material, financial, pero atong gain is spiritual mga igsoon. No? Pwede din na siya. No? Ma-investa, financial, material, pero ang in return na to, spiritual. Muna, support mo din sa buluhat to ninyo. Financially. No? O kung unsa may naa, natanaw ninyo nga need, ayong pagpaabot nga na-advertise, dari nga, oy, need ta ganin ko, inalanta mag-sacrificial giving, ay, sensitibo ta. No? Gi-bless ka sa Ginoo para mahimo kang blesser igsoon. O ang ato ang gain is eternal riches. O sa pagkakaroon, mintras nagkinabuhi taning kalibutan na nga nagpaabot sa pagbalik sa itong Ginoo, angay nga naatay willingness nga mubigay or musubmit sa demand sa Ginoo sa iyahang sa atong pagsunod niya. Tanaw na ito yung pangutan na. Unsa ang bili sa dili pagsunod sa Ginoo? Nasa the cost of not following Christ. Una, biaybiayon ta. Katauan ka, no? Kumuingon ta nga sumusunod ta ni Kristo, unya mo back out ta sa atong commitment, ang mga tao mukatawa na to. Murag katong tao bitaw nga nagtukod og tori, nga wa niya mahuman. Basahon rin ko na ito pagbalik, verse 28 to 30. Kung usa ka ninyo naglaro pagtukod og turi, tunan una niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto or pagsuta kung may igo. Basiyang salapi nga ikahuman ini, kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang turi, tapos niya ikapahamutang ang pundasyon og ang tanan nga makakita sa gisangputan. Mubiay-biay unya kaniya og miingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tori apan dili di ay makahuman ni ini. No? Katauan tas mga tao. Og ang mauwawan dili kita kun dili ang Ginoo mismo mga igsoon. Amen. Sunod. Makasinatig kapildihan. Ganahan kay ngyawa mga igsoon nga maguba atong testimony. No? Og makasinati gyud siya kapildihan kung dili niya i-consider ang demand ni Christ sa pagsunod ni Kristo samtang nabuhi pa ta ni ining daotan nga kalibutan. Basahon tong versikulo 31 ngadto sa 32. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 kasundalo makigubat batok sa laing hari nga may 10,000 kasundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag minsahiro sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. No? Og daghan na tagmanga nadungog mga igsoon, nga wa nila gi-consider nga ang kinabuhing Kristohanon is a battle. No? Usa ka gubat. Og tungod ana muatras sila. Og ang mga tao, mga igsoon nga sama ni ini, dili gyud ta ka-expect nga madaugon sila sa ilang kinabuhing Kristohanon. Sunod. Mawagtangan siyang pulos. Lucas 14, versikulo 34 ngadto sa 35, ang asin maayo apan kun kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat mag-usab.
Dili na kini magpulo sa yuta ni magamit nga abono, kundili isalibay na lamang. Busa pamati kung may dalunggan ka mo. Ang asin sa panahon ni Ginoong Hesus, daghang panahon nga makorrupted siya, doon ay mutakboy ni ini nga lain nga mga substances. O niya kung kini makorrupted mga igsoon, mo-moisture siya, o niya mawala ang sangkap nga maghatag o tinuod nga kaparat niya o ang mahabilin kadto na lamang mga impure nga mga minerals mga igsoon. O ang mahitabo ni ini, dili na siya parat, wa na si pulos, mawala niya ang iyahang pinakakatuyuan o isalibay na lamang siya. Si Ginoong Hesus din yung mga igsoon nag-ingon nga kung usa ka sumusunod niya, dili magkinabuhi, sa angay nga siya magkinabuhi, wa siya'y pulos sa gingharian sa Ginoo mga igsoon. So ang challenge na to karon is, ibutang na to kanunay si Kristo, ibabaw sa tanan sa tong kinabuhi, aron kapuslan ta sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon. Inote lang ninyo, tinud-anay ang pagsunod sa Ginoo kung siya ang labaw sa tanan sa itong kinabuhi. Niini mo nga pagtuon si Ginoong Hesus, klaro kayo nga nagpakita nga siya is absolute. Absolute ang iyang supremacy o authority. Kay ni-demand man siya sa bili sa pagsunod niya. Og walay ordinaryong tao nga makahimo niini mao nga mando dumti imong pamilya in comparison sa imong gugma nako. Si Ginoong Hesus, balikon ako mga igsoon, Dios siya. Og naan niya ang otoridad nga muhimo niini mao nga demand gikan nato. Siya lamang ang deserving nga una sa atong kinabuhi. Siya atong Ginoo. Tungod kay si Ginoong Hesus mga igsoon, willingly nga iyang gitugyan ang kinabuhi dito sa kamatayon sa krus tungod ug alang sa kapasayloan sa mga sala, angay nga in return kita sad mga igsoon is willing sad ta nga manugyan sa tong kinabuhi tungod ug alang sa tong Ginoong Hesus. Serious kay word ni Jesus din no? I'm sure kadaghan mo nakadungog ani mao nga passage. O kadaghan na mo og mga nakadungog mga pastor nga nagwali ni ini. O nagtuko ang tuyo sa itong Ginoo ni is i-remind ta o i-refresh ta. O siguro na yung mga butang sa itong kinabuhi nga naginahinay ta nga na divert ang ato ang focus o attention gikan sa ato ang fixing our eyes nga ito ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan alone. So ang pangutana na ito ni ini, doon na ba'y relasyon na naa ka, nga imong gipaka-importante kaysa atong Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi? Kung si Ginoong Hesus mo ay first ay mong kinabuhi, nan, angay nga mo spend time alone ka kauban niya. Sa iyang pulong, diha sa mga pag-ampo, diha sa imong pagpangita siyang naong. Kung si Ginoong Hesus mo ay una sa imong kinabuhi, nan, doon na kay matag-adlaw nga pagpakig-fellowship niya. Karon mga igsoon, ang tuyo sa Ginoo i-give up na siya. Kay maunay mo palayo nimo gikan sa imong obedience ngadto sa Ginoo. Ug i-confess sa Ginoo. Ingnan Ginoo Lord, pasaylo ako kay gi-fail ti ka Lord. Tungod kay kining maong butang nga maoy nag-hinder sa akong commitment nimo. Si Ginoong Hesus ba mao ang Ginoo sa imong mga plano? Umuho kay bao, umuho kay ilan ninyo, guwaso kay bao sa inyong mga plano. Pero sure ko si Ginoong Hesus na hibaw, nga dili siya mao ang Ginoo sa iyong mga plano. Nagsik ba ta mga igsoon sa pagpahimuot niya sugod sa kinasuluran na to? Gikan sa ato ang inner man? Nagsik ba ta to please our Lord? Gikan sa kinasuluran na to? Siya ba ang Ginoo sa tanan sa tong kinabuhi? Agig pagtapos ang kaluwasan libre gyud.
absolutely free. Pero kung luwas na ka, it cost us everything, maigsoon. O kung buhato na nimo, ang Ginoo, maigsoon, maghatag sa siyag kalipay o katagbawan sa imong kasing-kasing, sa diyang muhimo kag mga sacrifices para sa ato ang Ginoong Hesukristo. Amen? Basahon lang ito katapusang bersikulo niya, mag-ampo ta. Nag-ingon din hi. Lucas 14:35, second part. Busa pamati kon may dalunggan kamo. Mag-ampo ta may igsoon. Ato'y duko ito mga ulo, ato'y piyong ato mga mata. Hallelujah. We bless your name, Lord. Salamat, Ginoong Hesus, sa imuhang pulong. Salamat, Lord, nga ikaw nakig-istorya sa matag-usa ka namo. Ayaw tuguti, Lord, nga dunay usa namo dinhi nga malaktawan, Ginoo. Nga wala nimo matagad ang ilang kasing-kasing. Ug nasayod mi, Lord, nga pinangga mi nimo matag-usa namo. Concern ka sa among mga kasing-kasing o concern ka sa mga kalag, Lord. Igsoon, samtang nagduko o nagpiyong ka. Si Ginoong Hesus mo ang pinaka-special nga person nga nianin mo sa sanctuary. O sa diyan nagduko o nagpiyong ka, you are face to face with your Savior and Lord. Pangutana siya ni mo karon. I'm sure mauni siya ang pangutana ni mga mensahe. Are you following me? Nagsunod bagyod ka na ko? Ingna ang Ginoo, yes Lord. Musubmit ko ni mo Ginoo. Kining mga gipang bilin o gipang reserve na ko sa akong kinabuhi Ginoo, karon og dinhi, ako uning isurrender nimo totally, Lord. Ingna ang Ginoo na igsoon. Ingna siya. Ingna ang Ginoo, Lord, pasaylo ako. Kung wala ka na ko mauna sa akong kinabuhi, kung nabati ni mong Ginoo, naking istorya ni mong paghimog recommitment sa mong kinabuhi ng ito niya, mahimuot si Ginoong Hesus kung buhaton ani mo karon igsoon. Dili juga pakyaso niya. Ayaw lang pagduko nga nagpaabot kang mamu, amen ko, make a prayer. It's your moment with Jesus. Ang challenge igsoon, pamati kung may dalunggan kamo. Meaning, nagpaabot ang Ginoo sa inyong response din mga mensahe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nabati ni mo Ginoo ang ilang mga pag-ampo o mga pagtuaw suod sa ilang kasing-kasing. I-honor ni Lord God. Kung nag-ampo ko nga ikaw magapuno sa mga kasing-kasing karon sa kinabuhi, Lord, mamauli mi full of life. Mamauli mi nga na-release mi, Lord, na-refresh mi, Ginoo. Natubag ang among mga pangutana sa kinabuhi namo. Salamat sa imong provision, sa imong pulong. Ikaw gayud, mao ang nakigistorya namo karon. Salamat, Lord. Unsa may nahuman namo nining kapunon karon, ang pingal namo nga mabalik diha nimo ang tanlog himaya sa ngalan ni Kristo Hesus. Amen.